Pawamar ba kong jersey, pre? Ha? Duwa lagi na morong gabi eh. Wa ko'y masuot. Kukuan ka ng... Ay, kung ingna nga di na po kapahuam tungod sa kabahos kong ilok. Aw, musugot man ko pre nga imong huwaman. Pero, usa ka kondisyon. Unsa man pod na? Abuga una to mga insect sa West Philippine Sea. Total, isog man kay kagbaho. Ayaw! Free drinks in the house. Bay, perting dakuha dyan sa bitin nga nadakpan ni Noy Puloy kaganiha dito silang kusina. Oy, mayo na lang gani kinabantayan o guway na paakan. Isog ra ba dyan kuno kaayo o kusgan? Mayo na lang gani kay gitabangan sa ato mga silingan. Kayo gwapa to mabantay og badakpe. Tibuok pamilya dyan unta ni Noy Puloy ang mabiktima. Hey, maayo pa to bay, kinadakpan. Oy, ngano na kaingon good ka na? Ngano, doon na po'y bitin nga nakasuod sa inyo? Duna mo lang bay? Og dito pa jud misuod sa mong kwarto. Hala no? Perti kong lipayas kong asawa nga gipaakpak. Ha? Og dili pa jud igo, gitaban pa jud sa bitin. Ayaw! Free drinks in the house. Nahadlo ko gulya. Ano man oy? Paita din gwapa kag asawa. Makakonsumisyon. Ngano magkonsumisyon ka man? Magsige kag bantay. Kay mahadlo ka magsungkabon. Ayaw! Free drinks in the house.